For today's video mga lods, ug mao ni kaganapan diri karon pagkahuman og simba, mao ni ang makuha sa maswerteng makabunot sa among pabunotay sa grasya pagkahuman og simba. Intras nagbunot-bunot sila mga lods, ug ako pod kalingap og video nila kay haron mahandumanan makita usab nila pagkahuman og simba, makita nila kung kinsa ang maswerteng makadaog sa among grasya pagkahuman og simba. O syempre pod super bunot po na siya, kaya apil man ta sa pabunotay sa grasya pagkahuman og simba. Swerte gyud ang makabunot mga lods, kaya naguli nila nana siya magamit, nana siya kwarta, nana siya bugas, nana siya bulag, nana itlog na pwede niya malungag magamit pagkaon paniud to nila mga lods pagkahuman og simba. Kung wala pa gyud maabot sa ako ang panahon nga ako ang makabunot mga lods, swerte gyud si tatay kay siya ang kabunot, siya ang winner nga nakabunot sa swerte.